Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Adlaw na usab karon nga Huwebes, pizza 18 na kini sa bulan sa Hunyo. O panayon kita mahigala sa ato ang pagpangalagad. So kumusta naman no? Nang hinaot kita nga ana ang kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Of course, ato nga timbayao ng atong talahurong obispo. Oh, kumusta naman no, Bishop? Kumusta naman ka no? Ang ato apod nga mga kaigsuonan nga mga kaparian, lukop ka Bisayan ug Mindanao. Bueno, lahat di may kuan hapon may kausang adlaw. Diha man mi sa Dumaguete kay nagipahigayon namo ang amua nga kanang monthly meeting, vicarial meeting. Bino arita mga higala, June 18, ari kita sa ato ang CBCP News. Bishop Socrates Misiona sa Puerto Princesa matud pa gikasubo ang nahitabo nga matud pa pagpamutol sa adunay 218 ka punuan sa mga kahoy tungod lagi niining mining project nga gihimo karon sa Palawan, no? Gibati intaw kahingawa o kasubo ang atong talahuron nga obispo dito si Bishop Socrates Misiona. No, nga naman, tungod kay matud pa ang maong kalihukan sa pagpamutong og kahoy, dako kayo og kanang kalisdanan nga ikadulot kanato sa pipila unya ka mga Katoliko. Balita makigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV nihatag og panabagon ngadto sa mga parian. Holiness can be lived in isolation. So, sa to pa kini ba gusto kang mahimo bitaw nga balaan, dili lang kay ana nimo sa isolation na makuha, kung dili uban sa katawhan kana bitang ang pagkabalaan ba wala na nagpasabot nga adto ra kas suok magsige kanito grosaryo. Kinahanglan di nga dili jud ka isolated, naa ka mismo sa katawhan aron imamahimo ka nga matud pa tinubdan no or sanglitanan sa mga maayong kinaiya isip Kristohanon kung gusto kang mamahimong balaan. Dala no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Abay no arenata mga higala sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon June 18, mao kini si Saint Gregory Barbarigo. Oh, kini si Saint Gregory Barbarigo, lain po ni nga dato mga higala dito sa Binis. No, Venetian family o niya tungod lagi sa iyang baning kamot usab nga mahimo yung pari na pari gyud siya, nahimo pagani siya nga usa ka obispo ug gani nahimo siyang kardinal sa Bergamo. Ya sa iyaha nga pagpangalagad isip pari or kardinal o ka obispo nakahatag siya nakapasugod siya sa wala pagani no ang Council of Trent naghimo na siya sa mga kausaban nga nagagikan ini. Labi na gayod ang development, ang pagkatukod ug daghan kayo mga seminaryo. Ano? Sa karong adlaw higala gihinumduman nato ang lain na pong paturon sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Gregory Barbarigo. Ano, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni kamudtuhon. Aboy no balik-balikan nato mga higala nga atong topic kagahapon no. Christian Ethics on Financial Management. Ang pinakasentro gyud sa Christian Ethics on Personal Management is kining gitawag og Principle of Stewardship. No, prinsipyo pagka maayong pinialan. Okay, matud palagi ang Principle of Stewardship nagkanayon nga ang tanan nga ani kanato nagagikan gud sa Dios unya kitang katawhan gipialan lang niini aron atong atimanon. Ana no? O gani ang number 1 gyud nga kining maayong hiyas nga angel atong batunan isip usa ka Kristohanon nga negosyante financial management ang pagka matinud-anon dili babakakon ba honesty kay ang pagka-honest di ay ang pagkamatinud-anon ang pagtugan sa tinuod maoy pundasyon sa maayong sa tanan no unya avoiding debt no kana bitaw mga loans kay nga naman usahay maglisod na hinoon ka sa imuha mga buluhaton kung naulipo na ka sa pangpangutang. And number 3, generosity no dili day sa ato pa sa ato di ay nga
pagka negosyante dili bitaw ta mas surabrihan po ni ato ang pagkainot, no, kay matud pa kung sobra na ganing paningkamot sa pangwarta usahay mo inot baya punta, no, muna, no, masubrahan nakakuripot ba, no, muna nga bisan tuod kung naningkamot kita financially pero ayaw kalimot sa principle of stewardship nga nagsugo kanato sa pagka matinabangon. Unya, balancing profitability and righteousness. No, dili day mahimo nga abi kay naningkamot ka manghigala nga modako ang imong ginansya, mamakak na lamang ka. Manikas na lamang ka, no? Manikas na lang ka manghigala, magmakak na lamang ka. Sigon sa gisulti sa ato ang kuan, mga prinsipyo nga gitungdan karon on Christian ethics, we should not forget, no, nga kinahanglan di ay nga ato gyung balansihon ang pagpangita og dakong abot ug ingon manusab ang pagkamatinud-anon. Okay, no? So dinhi lang sa kita kutob, ha. Ayaw dili taw angay malimot gabisan tuod kung negosyante ta pero aduna pagyugihapon kita mga lagda nga angay sundon. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.